Sa atong lukop nasod, sa Zamboanga City, na-rescue sa Sea-Based Anti-Human Trafficking Task Force ang 13 ka mga babae nga biktima unta sa human trafficking ni atong Lunes. Si Zamboanga City Police Officer in Charge Senior Superintendent Angelito Casimiro ni butyag nga na-rescue sa usa ka pantalan sa syudad ang mga biktima kinsa padung mosakay sa usa ka commercial ferry nga padung sa Malaysia. Matud ni Casimiro nga ang mga biktima gi-recruit gikan sa Metro Manila, Cebu ug sa Davao Region aron mo trabaho sa Malaysia ug Lebanon. Nasikop ato sa operasyon ang upat ka mga gituuhang illegal recruiters nga sila si Olivia Abu-Abu, Eulalia Francis Richards, kanhi Marine Sergeant Luis Solano ug asawa ni ining si Marilyn. Sa Misamis Oriental, gikatakdang muhatag si Gobernador Bambi Imano sa iyang unang report sa katawhan karong adlaw sa Capitol Grounds sa syudad sa Cagayan de Oro. Gilauman nga i-report ni Imano ang iyang mga nahimo sulod sa paglingkod niini isip gobernador sa probinsya human milingkod sa niaging tuig. Pipila ka mga residente sa probinsya nasayod na kung unsay ibatbat ni Imano sa iyang unang taho. Daw usa niini mao ang iyang programang Miss or Cares din ubay-ubay ang kabus nga natabangan. Apil na usab niini ang pagtubag sa mga panginahanglan panahon sa kalamidad. Si Rico Sumalpong, tagalungsod sa Taguluan, Misamis Oriental, nang hinaot nga sa provincial address ni Imano, ang tinuod lamang mo'y ibatbat niini ug likayan ang pagbatikos sa niaging administrasyon ug mag-focus lang sa iyang pagpangalagad sa katawhan labi na kung hisgutan ang panglawas, agrikultura, infrastruktura, edukasyon, turismo ug uban pa. Sa Davao City, andam na ang mga dagkong hotel sa Dakbayan alang sa mga turista nga buot mo saksi sa nagsingabot nga kadayawan sa Davao Festival. Si Davao City Tourism Officer Lisette Marquez nibutyag nga dunay mukabat sa kinatibuk ang 10,000 ka mga suite rooms sa mga hotel sa Dakbayan nga bakante alang sa dulan 150,000 ka mga turista nga gilaumang mudayo sa syudad. Matud niya nga mas motaas pa ang ihap sa mga langyaw ingon man taga ubang lugar sa Pilipinas nga moduyog